Paminaw kang Dr. Edward Cagape sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Maadjong buntag baygala si Doctor Cagape ni sa Doktor sa Kahanginan. Kumusta naman mo diha mga manang? Sige gyapon mo problema og COVID, ha? Sige gyapon mo kadlok og COVID. Ayaw na manang, wa tagi mahimo ana. Basta ang akong panghuna-huna sa COVID baygala. Sa 9 months, 9 months na ba 8 months nga nag-COVID ta ba? Ha? Ang nangamatay nga tungod sa TB, sa cancer, sa pulmonya, dubli-dubli. Niabot na og 28,000 Samantala, pila ka buok namatay sa COVID? 3,000. Tiyaw. Diyan ninyo makita, nganong di man mo mahadlok sa TB, sa pneumonia, sa cancer. Di man mo magpa-check up, kinahadlok mo, magpa-check up, pastilan. Layo kayo ang inyong kahadlok, Megala. Daghang kayong mga syudad, daghang na kayong mga countries nga niundang na kahadlok sa COVID, Megala. Sadin na lang na siya. Kaya wa man jud kay mahimo unless nga makontrol gyud siya. Ang gamit naman tag mga mask. Gamit naman tag mga face shield. Di na ta mga tuog mall. Di na ta magsuroy-suroy. So, gihimo na tanan ba? Maura gihapon. So, go back to your work. Kung unsay inyong trabaho, unsay inyong buhaton, himua. Ayaw na mong kadlok sa COVID. O, ibutang na sa back burner, ibutang na sa inyong likod ng kadlok ninyo sa COVID. Ang ako istoryahan karon na gala, importante kayo kay na una na ako ng pagdiskusyon sa publiko 2004 pa. Katong dili na ko tigpaminaw, bag-ulang mo naminaw sa ako, labaw na gyud na sa YouTube. Wala pag yun mo nakadungog ani. Pero kani siya ang basic knowledge nga among giiparte sa mga medical student nga magdoktor. Kaming mga doktor mag-istorya mi base aning basic knowledge. Dili may magkasinabot, kung dili tungod aning basic knowledge. Ang Amerikano, ang Negro, ang Insik, ang Japanese, ang Russian, kami tanan magkakomperensya mi sa tibuok kalibutan, magkasinabot mi unsay among istorya. Karon itudlo na ko sa inyo mahigala, kay kani siya essential kay ni siya kung moadto mo sa doktor para magpresentar sa inyong sakit. Kung mamali mo og presentar sa inyong sakit, kadaghanan diha magsugod nga mali pod ang tambal nga inyong madawat. Mali ang laboratory niya yung ipahimo sa doktor, kay dili man mao ang inyong naibawan sa pagtudlo sa inyong sakit. Ang essential gyud mahigala, ang pinaka-importante gyud mahigala, kay balo mo istorya sa doktor. Kay balo mo istorya sa iya kung unsay inyong gibati. So ang akong itudlo karon sa inyo, an-aw mo sa inyong tiyan, kamong naa sa radyo, an-aw mo sa inyong tiyan, unya pagkuha mo papel, pag-drawing sa tiyan. Ayaw na drawing ng tiyan sa silingan. Imong tiyan, i-drawing may gala. Ayaw na pubutang igpusod. Kana na kung ordinaryong tiyan. Paghimo mo. Pagkahuman, butang ang linya, gikan sa inyong kuto-kuto, paingon dito sa inyong puson. Ayaw po drawing, straight line. No? Kaya kung may hiwi na, di pud ka kay balog asa dapit ng imong kuan, ang imong pusod aron. So isa ka linya gikan sa kuto-kuto paingon sa pusod. O ang isa ka linya may gala, horizontal man na siya, di ba? Kaning vertical man na siya nga linya gikan sa kuto-kuto paingon sa pusod, straight line. O isa na pud ka linya gikan sa imong tuo nga hawak paingon sa wala nga hawak muagi sa inyong pusod. So ang tiyan na divided into 4, upat ka kwarto. Ang atong tiyan
Mura na siya upat ka kwarto nga nagdikit-dikit. Kani siyang kwarto gitawag namo og right upper quadrant. Katong mga tigulang nga tinagtigpaminaw na ako since 2004, nga karon nasamot ng katigulang, makasabot na. Right upper quadrant kung nasa ibabaw sa right sa ang unang kwarto, left upper quadrant kung nasa wala, o sa ubos right lower quadrant o left lower quadrant. Sige, drawing. Kamong dili gusto mag-drawing kay nag-drive, ng laba, nagluto, o kundi ba, nagdaro, kunya, paminawa sa YouTube. Balik ninyo review sa YouTube. Basta mag-istorya gani ko aning tiyan, nga ubuhon nyo ko ba? Ambot ng ano. Kaya sa una po, mag-istorya po ko ani atong 2004, 2005, 2006. Ubuhon nyo ko ani, basta mag-istorya ko tiyan. Kay kaning tiyan, alam mo ni ang temple of surprises. Maski pag unsa ka banggiitan nga surgeon, magkamali sa iyang diagnosis kung ang iyang atubang pasyente di kabalo mo istorya kung asa ang sakit. So, right upper quadrant, left upper quadrant, right lower quadrant, left lower quadrant. Ang kuto-kuto sa in English, sa medical, is epigastric pain, epigastric. Ang puson, hypogastric. Ang pusod, umbilical. So, kani siya, klaro gyud siya may gala nga nagay mga pangalan ning atong tiyan. Kung for example, mo atong doktor, madungog dinyo ang usa ka doktor, mag-istorya sa isa ka doktor, mayon siya nga, good morning sir, I have a patient with a 34-year-old with a right lower quadrant pain. Maski pag na-assess sa telepono ang iyang doktor, maklaro sa iyang kaistorya nga doktor. Kay pareho may sa katibukan sa kalibutan may kala, mauna siya ang pag-identify sa tiyan. Karon, kamong tigpaminaw na ako sa radyo, kung dili mo maka-imagine, imagine na lang nga nay upat ka kwarto nga nagdikit-dikit. Ang right upper quadrant kung nasa ibabaw, left upper quadrant kung nasa ibabaw, right lower quadrant kung nasa ubos, left lower quadrant kung nasa ubos sa wala. Okay? Klaro? Okay. Ang sakit sa tiyan, mahigala, mo indicate, mutudlo kung asa gikan nga organo. So, unsa mang organo nga naa sa right upper quadrant? Atay, katong naay makasulat diha, atay, liver, gallbladder, hepatic portion sa colon, unsa man na siyang kabawa ng hepatic portion sa colon. Large intestine na siya may gala, agianan o balay, balay sa tai, colon, large intestine, o mga pare-parehong pangalan na siya. Mo nang gitawag hepatic portion, kay duol man sa atay. Hepatic, atay. Liver. Mo na another name for atay. Liver, hepatic. Ang katibukan sa tong right upper quadrant o left upper quadrant, diha ang katibukan sa pinakadakong portion sa large intestine. So, kung naay problema sa large intestine na higala, pwede ma-right upper quadrant, pwede ma-left upper quadrant. Kuha? Okay. Kung sa'yo makita nga mga organo nga naa sa left upper quadrant, spleen, ambot lang kung sa'yo binisaya sa spleen, gorilla ba? Stomach, isa ka portion sa duodenum, unsa man duodenum? Mauna siya ang perme mahimuan og ulcer. So, naa diha ang duodenum. Naa po diha mag-agi ang katong diri sa left upper quadrant ang imong left kidney. Nalimtan ako ang right kidney may gala nasa right upper quadrant. Okay? Ang sa left lower quadrant may gala, makita ninyo ang appendix, lower portion sa large intestine, na ay agianan sa ureter, katong agianan sa ihi, paingon sa pantog, portion sa right fallopian tube, kung babae,
right ovary, okay? May portion sa inyong pantog, urinary bladder, o sa matres. Uha, ang isa pod ka portion sa large intestine gitawag sigmoid na po diha. Ang sa left lower quadrant, makita ninyo ang kinatumyan, sa large intestine. Bahay tae. Kadaghanan sa mga cancer, diha gina siya. Left lower quadrant, portion sa left ovary, kung sa babae, left fallopian tube. Mao na siya mga organo na naa-diri sa imong left lower quadrant. Ang importante mahigala kay ang sakit sa tiyan mahigala dili siya kung for example mayingon ta kay ang atay di aman sa right upper quadrant. Ngano man nga naa may pirmi mo sakit og kuto-kuto. Ngano man nga kung nasa UTI mo sakit man kuto-kuto. Ngano man nga magkalibang ka mo sakit imong kuto-kuto. Ngano man nga dili ka kalibang, 3 ka adlaw, 4 ka adlaw, 5 ka adlaw, mo sakit gyapon ang kuto-kuto. Kay naa dili sa kuto-kuto mahigala na sentro ang pinakaugdako nga nerve o sa Bisaya pa ugat. Okay? Naa diya sa sentro. Tuwa dito siya ang pinaka-sentro sa pinakadakong ugat o nerve nga gikan sa atong utok. Mao na siya ang nerve nga maka-sense kung unsay nahitabo. Ang vagus nerve. Kana siya mo na gitawag og celiac axis. Nga naman gitawag mo sa celiac axis kay kanong diha na siya maghimong og branch sa tibukan sa imong tiyan. So gikan sa ectopic pregnancy, sa bato sa kidney, sa bato sa pantog, sa sakit sa prostate, sa gastrointestinal tract, so sa tinai nga gamay o tinai nga dako, sa gallbladder, sa atay, sa spleen, musakit ang kuto-kuto. Uha, i-review niyo sa YouTube kung gusto ninyo nga masabtan niya akong ginastorya sa inyo. Kay ang akong pag-explain sa inyo, sure jud ko gyud nga makasabot mo kung balik-balikon. So, kung naay mo sakit sa inyong kuto-kuto mahigala, dili kay ulcer lang. Daghang kayong sakit. Nag-discuss na ako ning sakit sa kabuhi mahigala. Ana ko'y video ani sa YouTube kung gusto niyo mag-review kay mas extensive to ang pag-review nako sa sakit sa kuto-kuto o kabuhi. Paminawa to ninyo balik, masabtan ninyo nga ultimo ang atake sa kasing-kasing mahigala agi diri sa inyong kuto-kuto. Pag mo sakit ang right upper quadrant, ang inyong unang i-entertain atay, gallbladder, common bile duct. Unsa man ang common bile duct? Tubo na siya gikan sa atay nga naana siya branch nga paingon sa gallbladder. Unsa man ang gallbladder noy? Kanang gallbladder supot na siya noy. Muna siya mo concentrate sa inyong abdo gikan sa inyong atay. Ang atay mo naghimo og abdo. Ang gallbladder mo na ang supot nga mo concentrate sa imong abdo. Pag mo kaon kag tambok, daghan kaayong kanon, mugawas na siya kay mo na siya ang digestive enzyme o mo digest sa inyong pagkaon nga tambok, protein o mga high carbohydrate diet. Okay? Sabotation? Okay. O makita ninyo ang portion sa pancreas. Ang pancreas magud mahigala, dako kay na importante kay na siya organo kay mao na siya naghimo og insulin. Kung diabetic ka, dili kay ang problema ninyo tungod sa taas ang sugar, dili, uy. Ang main problem ninyo kay ang inyong pancreas, wala nagahimo og insulin, adequate insulin. So, ang pancreas, daghan pong sakit, maabot. Gikan sa tumor, cancer, paingon sa mga cyst, paingon sa sakit nga kaunon iyang sarili, mahigala sa pancreas. Mong gitawag nga, pancreatitis. Sa left upper quadrant, mo na ang spleen. Kanang spleen mga manang o gorilla, mo na siya ang sementeryo sa atong red blood cell. Kasi pasabot ni mong sa sementeryo do. Every 120 days, nagakambyo ta sa atong pula sa atong dugo. Ila tong abot sa spleen,
bungkagon sa spleen, iyang himay-himayon ang red blood cell. Ang iyang components sa imong red blood cell is hemoglobin. So ang hemoglobin, iyang bungkagon himong heme o globin. Unsa man ang heme, mao na siya ang color, ang globin mo ng protein. Ipadala niya dito sa atay, balik, pinaagi sa dugo, unya himuon na pong bagong red blood cell. Okay? Taas ng kaistorya na kung ato pa ko dito. So, ang spleen po mahigala, mao na ikaduhang organo ngano nga mugdako ang inyong tiyan. Dili tungod lang kay sa atay, kundi tungod sa spleen. Ang spleen mahigala, mao na siya ang maldito kayo nga lugar mahigala. Ngano man. Magsisto mo, mudako siya. Magmalaria mo, magdako siya. Pag mag-anemic mo, mudako siya. Pag daghang kay inyong dugo nga pula, magdako gyapon siya. Ngano man. Kay isa siya sa pinakadako nga organo nga gitawag og lymphoid system. Unsa man ang lymphoid system? Mao na siya ang sistema nga naay cardiovascular system, di ba? Cardiovascular, heart o dugo, cardiovascular. Neurologic system, mao na siya ang utok, di ba? Cerebrovascular, cerebrospinal system, mao na siya. Utok, spinal column, skeletal system, buko, muscular system, muscle, urogenital system, kidney, uterus, prostate, mao na siya. Kauban na sila. So, ang atong katibuk-an nga lawas mahigala, katibuk-an jud nga lawas, sistema na siya. So, naatay pareha sa gobyerno. Presidential system, natay senatorial assembly, natay congressman di ay, natay mga usa pa, natay mga barangay, mo na mga system sa gobyerno. Ang lawas nato sobra pa, kitaghan kay system. O nang gid mo kasabot sa inyong lawas. Kinahanglan gyud eskwela gyud mo pagka medical medicine para makasabot mo. Okay, sa right lower quadrant may gala ningon ko sa inyo nga nay appendix. Naay large intestine. Nga dugtong sa small intestine ug sa large intestine. Ang small intestine day magayla tibukan sa tong tiyan. Tanan na small intestine. For example, magkalibang ka, mudagan ang sakit gikan sa right upper quadrant, left lower quadrant, left upper quadrant, right lower quadrant. So di ka kasabot, magdagandagan. Pag human imong libang, sakit na pud imong tiyan. Pero sa amoeba, pag human imong libang, mawala ang sakit. Kaya ngano? Ang na-involve sa amoeba may gala ang large intestine man. Kitams, kasabot na mo gamay, kay nakabalo na mo sa anatomy. So, mao na siya ang general anatomy sa katibukan sa atong tiyan lang. Tiyan pa lang. So, kung maingon ko sa inyo nga mag-lecture ko sa anatomy, may gala, sunod tuig pa tamahuman. Kaligid mo kaya memorize ko. Ang doktor, may gala, nakibalog, unsa na siya nga portion, maminaw siya sa pasyente kung unsa iyang gina-complain. Okay, dito niya makuha ang sugod sa iyang diagnosis. Ang mga laboratory, kaning mga laboratory nga inyong gipahimo, confirmatory lang na sa diagnosis sa doktor. Unsay pasabot ana? Konsulta mo sa doktor. Ningon mo sakit akong kutukudok, ay epigastric. Mangutana man na siya. Pila ka adlaw na Ngano man? Kadaghanan sa mga sakit, mga manang, divided into acute o chronic. Ang pasabot sa acute, dili acute, dili. Ang meaning sa acute is meaning within 24 hours to 3 days. Muna siya ang acute. Ang chronic, pasabot ni more than 1 kabulan, 2 kabulan, 3 ka tuig, muna siyang chronic pain. So, daghan kayo mga sakit nga acute. Daghan po kayo mga sakit nga chronic. So, kanasapan na imong sakit kanang imong sa kuto-kuto. Atong simana pa nilang sugod acute pagyapon na siya. So, ang sunod niya pangutana sa doktor, asa paingon ang sakit? Adto sa right lower quadrant, Dok. Right lower quadrant. So, magunaon na ang doktor. Unsay mga organong na dito?
appendix, large intestine, right ovary, right fallopian tube, o matris. Possible ka na lang, o right kidney, right ureter. So, iyan na, may maklaro na niya. Unsa may imong pag-describe sa sakit mo? Koliki. Ang pasabot sa koliki, mga manang dili gilok, kung dili, pinang padagsa-dagsa ang sakit. Koliki. So, pasabot, anak, masakit, pila ka minutos, mawala, masakit, mawala, di ba? Kaya siya nga sakit, may gala, nagpasabot nga, ang sakit, gikan sa nagalihok nga organo. Unsay pasabot? Tinae, large intestine, small intestine, agianan sa ihi, kay lihok man gihapon. So, mubaba na siya. Mubaba na ang imong diagnosis sa doktor. Unsa pa sakit no pag mulakaw ka no sakit. Kung magbatsi ang sakyanan, sakit. Mo point na dahil na siya dito sa usa ka diagnosis. May gala. Acute appendicitis. So na siya. Kabalo na siya nga, acute appendicitis to. Nganong kabalo man ang doktor? Kay gi-memorize man na mga manang. Memorize na tanan, dili na sa ingon nga tagna. Abi ninyo ang doktor ga tanaw sa inyo, gitagna na niya. Wala memorize na niya. Right upper quadrant o epigastric pain plus right lower quadrant plus vomiting plus fever equals appendicitis. Pero na may ubang sakit, yung pareho na. Urinary tract infection, diverticulitis, bulbulus. So, 1,000 ng mga sakit. Sus, 1,000 na siya. So, ang doktor na maghimay-amay, nga dili na siya pwede. Dili na pwede. Muna siya gitawag o working diagnosis. Diha na may mag-request of laboratory. Kung iratsada og laboratory sa doktor, palpak nga nag-doktor ba? Besag himuot, daghan na, CT scan, ultrasound, daghan kayo. Wala na siya naghahimong working diagnosis no. Diha mo pildi. Pildi na mo daan sa kwarta, buslot pa inyong bulsa, dili pag yun maong tambal. Tiyaw? So makita ninyo ka-importansya sa kung giingon karong buntaga mga karon. Dili ninyo na dili ninyo na siya mapatom sa Bisaya. Di ninyo masabtan kayo mga manang kung masakit na mo ba. Tiyan mo na nga, madto lang mo sa doktor, walking computer na siya nun. Ginawa ang doktor. Mayingon ka lang, sakit akong kuto-kuto, dok. Nya, kung sabay ginahimo kadaganan sa inyo, mugawas dayo papel, nga na kabaga ba. Isa kadangkal nga papel. Dok, dito mga doktor, 5 na kabuok. Ako dito, doktor, di. Unsa niya itabuan to? Ang katong doktor dito, ninyo, ay, bayad lamang gyapon mo konsulta, iyan na natong tanawon. Kani sa ikatulong doktor, tama ni siya, so mura po iyang yatag. Diya, patay mo. Kay, nagkamali ang isa ka doktor, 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 5 ka doktor, mali. Parabot ninyo sa ang last nga doktor, wa ninyo gipresentar ninyo pag maayo ang inyong sakit, mali gyapon siya. Di, igaston mo 50,000, wa pa mo naayo, wa pa'y tambal nga tarong. Unsa man ni dok, wa man kumaayo ano yung mga tambalan Nga naman, ang second factor sa examination, may gala sa pagkonsulta og doktor is physical examination. Dili gina siya pwede makuha lang mata-mata na other doktor nga layo kayang pasyente ba? Dili ganin mo dool sa iyang pasyente. Ayaw na lang pag klinik ko nga nakahadlok sa COVID. Naunsa. Mag-examine mo yun ka sa doktor. Di man yun siya pwede dili examine kay 50% sa diagnosis may gala na sa physical examination. So, diyan tamo may gala. Purya buyag lang. Since 1980, hangtod karon wala ko depende sa laboratory sa pag-diagnosis of acute appendicitis. Labaw na yun sa 1980s, 1990s. Gunita lang na ako ng tiyan, may gala. Magkabalo na po appendicitis niya. Why ultrasound? Why CT scan? Examination lang sa dugo. Pero kato examination sa dugo, tanaw lang ako gamay. Appendicitis lagi na. Pag-abrig yun, appendicitis yun.
100%, wala po ko nagkamali, pwede buyag. So, unsa man ning laboratory? Useless na siya may gala. Kung ang imong doktor, wala, nagaisip og tarong. Gamiton yun ang paghimo sa diagnosis. History, physical examination, o impression tanan. So, di man ako mahuman ni mayroong magala, base pa niya makasabaan ni Julius nga, sige, tagyaw-yaw dito ako mahuman. Napaday ko 3 minutes. Okay, last. Daghang kay mga sakit may gala nga dili makuha sa laboratory. Daghan. Maingon ko sa inyo, siguro 60% mali ang laboratory. Mo depende yung ka sa history of physical examination sa doktor. Kapila na ko anak may gala. CT scan. Niingon ang CT scan, ang tumor makuha pa. In English pa sa medical term, resectable. Tuo ko sa CT scan may gala. Pag-abri na ko sa 14-year-old nga tiyan. Ang tumor, gikan sa kuto-kuto, sa epigastric area, ni cover sa right upper quadrant, nanaog dito sa left lower quadrant. Kung saan mo na ako pag-operahan na. Nisalig ko sa CT scan ha. Wala ko musalig sa akong tiyan. Sa akong tiyan, sa akong kamot. Kay, ingon mo CT scan nga na. That was in 1997, may gala. Mauna, pag-abri na ko sa bata, sa luya wala open close, sarado gyud kay wala. Usawa man ako pagkuha atong tumor nga gikan ang kuto-kuto paingon sa puson. Pastilan. Kung nakibalo pa ko, nisalig pa ko sa akong examination, di na ko siya abrihan. Ipaulit na naman ko siya. Mauna siya may daghang kaayong mali-mali makita nimo sa CT scan, sa laboratory, sa X-ray, sa ultrasound. Labaw na gino sa inyo ba? Dok, di na mayong i-ultrasound? Sa tutoy ba? Sa breast. Moingon dito na cyst, daghan. Pagunit na ko, wala. Moingon ko sa babae nga, wala kay cyst day. Pustaan ay pata, balik ka sa ako after 5 years. Tiyaw, dili ko magsalig og laboratory may gala. Kinahanglan physical examination ko. So, best yun nga maayo mo istorya sa inyong mga sakit. Kaya once maayo mo istorya sa inyong mga sakit, lisod na kaayong magkamali ang doktor niyo ba? Pati sa laboratory. Mo-override yun siya sa laboratory nga, mali ni. Si Doctor Cagape ini sa doktor sa Kahanginan. Kanina la, kung wala pa mo nakapatong mga gala, kaniya sa papel o ballpen, ay ballpen nga musulat. Adto mo sa YouTube, i-review ninyo. Balik-balikon, kung saan ang mga organo na daya sa right upper quadrant, right lower quadrant, left upper quadrant, o left lower quadrant. Ang number na mo sa cellphone, diri para sa radyo may gala, is 0915 483 1315. 0915-483-1315. Sorry na lang yun mo, katong dili yun mo to, nga di ko motubag sa akong personal number, kay dili yun ko motubag may gala. Baski kung saan ninyo tawag. Dito lang yun mo sa 0915-483-1315 para tubagot mo. Ayaw mong adtog messenger, kay pwede po na akong dili tubagon, kay pwede yun akong kabisi may gala. Pwede mo mangutana sa YouTube, pag-subscribe sa mo. Pwede mo mangutana dito, kay tubagon gyud mo gyud. Anagay mo tubag dito sa YouTube may gala. Pero mo adto mo sa Facebook di ko na mo tubagon, kay akong gina-focus karon may gala dito ang mga pangutana sa YouTube gyud. Kay ngano man naami panahon mo tanaw dito sa YouTube may gala. Kung mag-subscribe mo, di man pulbo ka pangutana di mo mag-subscribe. So mag-subscribe gyud mo sa YouTube kay naagi dito tanan ang akong mga lecture sukad atong Mayo may gala. So ikatulong bulan na to ron, naana dito sa YouTube. Wa lagi rason nga nung di gyud ninyo ma-memorize ang akong ginaingon. 0912-013-8111. Enlarged prostate, PSA 25. Ingon urologist operahan. Need your advice. Minaw ako. Salamat. Ang akong protocol
ang akong criteria ngano nga kinahanglan i-biopsy ang prostate nga nagadako is based on ultrasound nga mupaspas siya og dako. Number 2, nagasaka ang PSA gikan sa 4 nga number nga unit paingon sa 50. Ug ikatulo nga protocol is criteria may gala nagalisod og ihi 15 mangihi sa gabi, sa 15 mangihi sa adlaw. Disturbo na kayo every hour mangihi siya. So kasabutan na yun. Necessary gyud sa i-biopsy kay paspas kay siya nagadako ang prostate. So mo na ang criteria may gala nako. Katong ubang urologist na sila sariling criteria pero sa ako kana ako experience may gala kay how many years na ko sa experience base sa akong mga pasyente kadaghanan sa nagadako ang prostate dili necessary nga i-operahan. 0920-759-6823 lalaki 59 years old, mga 7 kaadlaw wala nalibang, inom sinukot wala gihapon, naay problema sa imong large intestine noy. Pag mo di gani ka kalibang pila na kaadlaw naagi sa ibara walay lain. Pag di gani ka kalibang o kung di ba makalibang kagamay ingon lang kadagko sa kanang kanding ay dako na gyud na siyang problemahan na gyud. Kaya ang sunod ana nga dili ka makalibang mubutod na imong tiyan. Ipatan-aw gyud nimo og doktor kay lisod siya kayo tagdaon. Labaw na gyud sa telemedicine dili gyud siya. Tan-aw gyud sa doktor. 0929-313-4473 Doc 47-year-old karon lang nakabati og almoranas gamay pa unsay tambal o ointment. Testingi og Daflon tablet DAFLON og Facto ointment. Daflon tablet Facto ointment 3 times a day gamiton. Okay? Pero pag mudako na siya mga manong wala. Operasyon yun na sige. 0951-809-0088. Good morning, docs. 85 edad. Sige, maminhod sa kamot. Kung sa'yo maayo, salamat, dok. Pog balay binhod sa imong kamot. Musabay nga binhod ang imong tiil. Ang duha, ha? Ang duha. Duha ka kamot, duha ka tiil. Apil na siya sa polyneuropathy. Pasabot ana nga ang imong general system sa nervous system involved na sa B-complex deficiency, kulang sa vitamin B1, B6, B12, na siya peripheral neuropathy tungod sa diabetes, naapod siya laing sakit. So, saan na nato na pagkaibalo na noy? Sa istorya, mata-mata, wala. Isa minon, dyan ka yun. Diya yun makita kung sa'yo problema. Makita ninyo mahigala kung mag-istorya ganit ko. Makita ninyo ang kalisod. Kung tanawon lang mo sa doktor, dili eksaminon. Binhod ang wala nga kamot, ang wala nga tiil, binhod pod, ang naong binhod pod sa tuo, stroke. Isa lang ka side. Kung duha ka side, nailayan problema. So, pinakalibot tong sakita to. Lagan. Dili gani makaya pag ay gihimo nga study sa England may gala nga ang doktor naghimog diagnosis og ang computer. Braille na computer gigamit ang kana ganing ipahimot nga magpalupad ng kanang rocket ship mo na computer gigamit may gala. 8 ka buok. Kontra sa doktor lang. Ang mali sa computer may gala almost 70%. Ang mali sa doktor pila 10%. Kita ninyo nga dili gyud kaya computer samot nagkag telemedicine. 0956-913-3204 52-year-old male, high blood, diabetic na ay gilok tuhod, musunod ayon, weak na mawad kusog pero kadali man lang pod do. Naay posibilidad nga hypokalemia kadoy, mububo imong potassium tumingana.
Mubuhay yung potassium. Kang kalit lang siya kuan. So magpatanaw kag doktor, ipa-examine imong potassium. 0910-326-2782. Lahi naman karon og ngadto ka og hospital. COVID ang diagnose. Paano magka-COVID naa raman sa trabaho sa init sa panahon. Muinom gyud og tubig maski sabaw na i-charge og COVID. Ingani na yung pinakadakong problema na. Pinakadakong problema dito sa Pilipinas na. Daghang kayo nga matay sa atakis kasing-kasing. Sa ubang sakit sa baga, asthma, status asthmaticus, mga COPD nga matay tungod kay giuna ang diagnosis sa COVID. Ultimo nga akong brother-in-law namatay sa kasing-kasing kay giuna nga paskitan ako positive o negative. Unsa man mang mali dire ang mga doktor o ang policy sa DOH. Dili lang sa Pilipinas na. Pati sa India, gahapon lang ko nag-istorya sa akong developer sa akong mobile app. Niingong yun siya dito, magala nga. Sa India karon, maski pag unsay imong i-complain COVID ayon imusulti kay para humana. Kay dito wa na tambalay sa COVID may kala. Sagdan na lang ka kung mamatay ka. Sagdan ka, dawaton ka sa ospital, ibutang ka sa likod, wa na tambalay, wala na diretso-diretso, wa na diagnosis, wala na tanan. Ibutang ka kung mamatay ka dito, wala, wa tambal, wala tanan. Kay tiyo mo na nga halos tanan tao dito nga may mga katubang COVID naman na yung istoryaho. Di, madto ka hospital, patay ka diretso. Di, mas maayos yun ang konsulta sa kag-doktor, kay at least makita ba? Mao ginay pinakadakong problema ron mga kailangan. Ang focus sa mga doktor COVID, mabida na akong intro ganihan nga. 3,000 lang namatay sa COVID sa kada atong February. Pero 28,000 ang namatay sa TB. 22 namatay sa pneumonia. Ang 32,000 namatay sa atakis kasing-kasing. Nadaghan sa namatay sa ubang sakit nga COVID lagi hapit tubangon. Mali. 0930-240-7817. Good AM, Doc. Aslang, kung magpakuha og FBS, pila ka oras, gikan panahapon, usa mag-FBS, Doc. 12 midnight, paingon sa alas 6 sa buntag. Musobra na mo alas 9 sa buntag, dili na mo dawaton kay overfasting. So, gikan, ang ideal nga makuhaan mong dugo, gikan sa 6 a.m., paingon sa 9 a.m. Fasting mo, 12 midnight. 0961. Kasabutan na nga, manilapon sa mo. 0961-883-6614. Male, 69-year-old, Matanaw, Davao del Sur. Musta na mo diha mga manong sa Matanaw. Ang satong linog. Unsa gani itong tambal sa arthritis. Eukyrinol, dili noy. Allopurinol. Allopurinol, dili eukyrinol. Eukrili man eh. Allopurinol. A as in apple. L as in Lorna Tolentino. L as in Lorna Tolentino. O as in Osam. R as in Rose. P pa day. Di pa R. P as in people. U as in universal. R as in radio. I as in India. N-O-L. Allopurinol. Gi-spelling na ako dong. So, anoy. So, Siaro, allopurinol. 0910-365-6000. Dok, si Crescencia Ilikini. Mangayo kog pangalan sa tambal para sa butod sa akong tiyan nga maay tumor sa tinay kisay kay ingunay mo na. Wala kay tumor sa imong tinay na. 0907-351-3371. Dok, nag-ingon doktor dili pwede kaon baboy o isda kay maka-uric. Maglibog ko sa mga doktor. Libog yun kanoy. Sa katibukan, sa kalibutan oy, wa pa'y nag-istorya yung kaon mong karne, ako ra. Ako pa, sa tibok Pilipinas. Di mo pagkaonog karne, di mo pagkaonog puro na lang gulay. Tanaw na inyong naong gulay mo.
iya pas na namatay. Ha? Ingon bitaw ko sa inyo nga 67 years old ko. Naong ba ko 67 years old? Kaya makawan ko karne no eh. Wala yung ko nagpadala ng istorya sa Amerikano atong kanang bag-o lang nga di mo mga karne. Paputok mo na sa Amerikano no eh. Ha? Muna yung gina-istorya dito sa Africa, sa mga Asian countries. Nga naman, kay ang ilang kalaban, ang meat industry diri sa Asia. Mas daghan man tag meat industry sa Amerika. So, kadaghanan sa ilang importation, gikan sa Asia, labaw na sa China. So, imo na ilang istorya, gulay mo kaon. Pero tanawa Amerikano, mukhaon ng isa ka hamburger, ingon ka dapos plato. Nga naman nga di man lagi nila, kaya wala may nagaingon nito mga gulay, no? Adto mo Amerika, di ba? Kanang inyong mga parinti at tanaw dito. Isa lang ka hamburger, pura nang isa ka paa sa baka ba? Mao na siya problema no eh. O nang daghan kayong mga masakitong diri sa ato sa Asia, kaya ang ilang ginatudlo, nakatungtong sa ilang business. Mao na yung tinuod yun. Mao na siyang ayaw mo kaon na pero tanawa ang nangamatay sa heart disease comparing 1970 to 2000 o 2000 to 2020. Number of heart disease. Akong ginaistorya, heart disease. Mas daghan pa nangamatay karon sa heart disease, heart attack, kaysa una may gala nga wala pa'y statins, anti-cholesterol. Karon kadalihok ninyo anti-cholesterol. Kadalihok ninyo anti-cholesterol. Sakit ulo, anti-cholesterol. Tagaan dai mo. Di mo pagkaog karne. Tanawa. Kadaghanan sa inyo malnourished ba? Sulti na ako sa inyong tinuod nga akong pamilya nagakaog karne may ganang matigulang o mga bata. Wala mi vitamin. Akong pamilya wala gina siya kaon ginagkarne. Kung pwede lang kada adlaw. Ang among tan-aw sa gulay diri may gala sa akong pamilya ha. Ang tan-aw namo sa gulay sagbot ba. Nga lang mi og gulay kung medyo na. Gulay sagbot pa na 0948-667-658-69. Dok, ang paracetamol tambal ba sa labad sa ulo? Yes, lalaki 52 years old, tagom 0946-832-6627. Dok, tiil sa tudlo na pandol nihubag batiis nako dok unsay akong buhaton kung diabetic ka doy patanaw ginang doktor doy kay maputol gyud ang imong tiil ba maputol gyud ang imong tiil gyud. So ang pandol lang din na supposed to be mo apil ang imong imong bagta kung nag-diabetic ka so ipatanaw gyud ng doktor ayaw gyud na siya lang ayaw nang ipatutho ipatanaw ng doktor. 0948-667-5869 lalaki 52-year-old agom tata indig bangon sa buntag paglakaw kay malipong murag magunod maumod unsay buhaton unsay baha unsay tambal ani ingani ni do duha ra problema nimo either di mayo imong tulog kay bata pa man ka o nagapaingon ka sa palpitation. Pag palpitation gani daghan ka kay problema noy. Kasing-kasing na siya. So ipatanaw na sa doktor, pahitaon nganong kang malipong man ka. Basig taas imong blood pressure o basig mubo imong blood pressure o kulang ka sa kung anemic ka o ang kasing-kasing ka. 0921-208-6425-48 babae, sige sakit ang left lower quadrant kung dugon muraog at akihon dok. Dysmenorrhea na siya dahil. Unusual kay sa babae nga 48 years old mag-dysmenorrhea pa. So, naay problema gud sa imong mattress yun. For sure. Kung wala ka dysmenorrhea sa atong dalaga pagka karon pa ka lang nag-dysmenorrhea, naagay problema sa imong mattress doy. So, kinahanglan ka matug OBGYN, i-examinon ka, i-IE ka, o ultrasound. 0907-553-1261. Dok, unsay hinungdan sa ectopic pregnancy? Ang fertilized ni mong itlog nga gikan sa ovary basig wa pa mo kahibalo nga ang
itlog sa babae gikan sa ovary, mudagan muagi sa fallopian tube. Pag agi sa fallopian tube, kuha na siya, fertilized na siya. Imbis nga mudagan ang fertilized egg paingon sa mattress, nabara man sa chismis sa fallopian tube. Wa man hinung siya mo padritso. Adito sila naapil sa chismis sa silingan. So wa siya mo adto sa mattress. Dito. Magdako kay fertilized naman. Magdako ang egg, mubuto ang fallopian tube kay gamay kayong agianan mo na kitawag og ectopic pregnancy. Operasyon na siya na. Dili na siya makayog tabletas nang. Operasyon na siya kay mura na siya appendicitis, mura na siya og perforated duodenitis, na mga pangalan na siya mga manang mga doktor like kay Balok. 097553 di pa dahil. Kumano dahil na 0961-118-0897. Dok, nagkinahanglan ba reseta ang allopurinol? Yes. Pero makigsabot na mudaan sa inyong parmasya, nga mahutdan mo og reseta, tagaan mo hangtod nga makapareseta mo usap. 0948-667-5869, 50-year-old tagong. Tata, mulabad ulo, sakit tangkugo. Na, patay. Padali lang may gala. Mukatol gini akong tutunan may galag pag mangisog ko istorya. Dili ni COVID ha. Basig maingon mo nga, gi-COVID na si Doctor Cagape ba? Ang ubo, taghang rason. Dili lang kay COVID. So, kanang utok ninyo, kuhaan na sa COVID kay mali. Tangkugo, liog, abagaw, sa wala. Mag-arthritis gyapon ni si Roy. 0922-748-6282. Kung maghigda, sige ubo, gahi, walay plema, may paning ubo ni mo, kay gahi pa. Pero kung adlaw, wala gayoy ubo, inom ambroxol o cetirizine, 1 week na, walay alibyo. Wapoy dad. Kani siya, Noy, klaro yun ba? Ang imong ubo, gikan sa sinusitis. Unsay relasyon sa sinusitis sa ubo? Nga ang sinusitis na naman sa imong agtang, na nadidapit sa imong ubo sa imong mata. Ang sinusitis manoy, magtulo na siya, mugawas sa iyang chamber, dili sa inyong naong, kung muhigda ka. Unya kay acid man na siya. Plema na ay kagaw. So, acid na siya. Pag manaog dito sa inyong ilong, manaog sa inyong tutunlan, katul kayo sa inyong tutunlan, labaw na yun paghigda ninyo. Mao na siya nga, pila ka minutos paghigda ninyo, diyan hutoy na mo. Wala ang ubo, pila ka minutes, siguro, pag-abot o alas 12, wala na yung ubo, makatulog na mo. Pagka alas 3 o alas 4, diha na po, mutulo na po itong plema, gikan sa inyong sinusitis. Ubo na po. Pagka-adlaw kayo nagahigtindog ng mutanan, walay ubo. Pag-adto ninyo sa triage, sa hospital, COVID na mo. Muna yung balik. Ang tambal rin tao na nanoy. Di mo maligog bugnaw. Number 1 yun na siya yun. Inudlaw yun na yung ikaligo. Number 2, pwede mo manginamog na yung Sept, buntag sa'yo, o sa gabi dayong higda, wala na na yung ubo ba? Pustaan na ita. Wala na na yung ubo. Pag naka-newsip lang mo, kaya ang sinusitis may gala, white tambal. White tambal yun. Besa kung saan na ninyo, mahumba na sa iyong sarili. Besa kung saan ninyo, antibiotic nga isa ka sako, ambroxol nga isa ka taro, wala. Kaya di man na mabot dito sa sinusitis, no? Magbot-buot man ang sinusitis na to, kung ano na mahuman. Ang rason nyo ng sinusitis mo, kay sige mo gamit og mask. Tabon permi ang ilong. So, dili normal flow, ang inflow o outflow sa hangin. So, mag sinusitis mo.
So ang sinusitis karon may gala, halos tanang tao sinusitis pati ako ba. So na to na siya. Nga di man pagawason ko ang mga mask. Mo na siya rason. Abi ba ninyo way side effect ng mask? Isus in town. Grabe, 0946. Wala karon. Bisa pag-usawa na yung inom ng tambal, way effect 0946-281-8370, lalaki 79-year-old, Samson Cadiz, taga Tudela, Camotes, Cebu. Yun sa niya pag-abot dire. Magpatambal kunimo gibati kapoy lawas, kapoy sakit, daghan, kilid og lawas Santa Cruz Digo, 79 years old. Kaninoy nanagi sa imong edad ni. Either kulang ka sa multivitamins, protein, di ka siguro ka karne ba. Kaduha na nag-agi kag diabetes o high blood. Amo nang luya na kay imong lawas niya. Abi ba ninyo may gala nga mutungtong mo si tinta di na mo exercise? Mali mo ba? Na ako'y mga kaila may gala 82, 83, 84, 85, 86, 90 years old. Magsigig walking lang. Walking lang, bro. Makita na ako sila may gala. May ganing kaisa sa isa katuig. Walay complain. Maski nagtigulang na mo, sige. Lakaw. Wala ko na ingon sa inyo nga mag-jogging mo. Wala na mo energy, ana. Lakaw lang. Magpainit. Kaon mo isakto. Ayaw mo patuwa na nga dili mga karne, ha? Kaya isa na ka, number 1 yun ang mistake na ninyo. Ang basic requirements na itong lawas is high protein, fats, and carbohydrates. So, naangin ay protein ang una, carbohydrates, ang fats, gamay. So, baliktad na siya nga triangle, noy. Baliktad na siya nga triangle. 1960, may gala sa bata, ako naagid ko akong lulo na dako kayong chart sa basic requirement, food requirement. Nakabutang dito, baliktad nga triangle. Ang una, protein. Sunod, carbohydrates. Sunod, fats. Nga nabaliktad naman Nga naman nga di naman mapakaunog protein. Kisa may nag-una-una na ang kanang na maligya o anti-cholesterol. 0946. Asa to? 0909-453-8058. Kung sa'y tambal sa ngipondok gawa sa paibot. Wala. Kung ibuton yun na siya. 0907-351-3371. Dok, maayo gyud ang isokal gatas, dili ka gutumon pero mahal man. Mao lagi. Iprinda gyud niyo inyong purol para mapalit lang isokal. Kung dili mong mapalit og isokal, kaon mo karne noy. So wa na kay panahon may gala. Sagli mo lampas ko sa akong ka-excited mag-istorya sa inyo. So anyway, i-review ninyo sa YouTube ang akong istorya karon taga ka importante gyud kaagad. Aron makasabot mo kung asa gikan ang sakit sa imong tiyan. Mao gyud ay pinaka-importante si Doctor Cagape ini sa Doktor sa Kahanginan.